Ana sa 30 million pesos nga kantidad sa smuggled nga sigarilyo ang nakumpiska sa Naval Forces Eastern Mindanao sa Davao Gulf. Pakyas nga ma-unload sa Panabo City, Davao del Norte ang anaa sa 800 ka karton sa gingong smuggled nga sigarilyo nga sakay sa usa ka motor bangka dihang naharang sa otoridad sa Davao Gulf nga sakop sa Samal Island Lunes sa gabi. Nagapaygayon matud pa og Maritime Patrol ang mga personay sa Naval Forces Eastern Mindanao o NFEM dihang ilang nakita ang maong bangka nga dunay 11 ka crew on board nga gikan matud pa sa Hulos-Sulu. Wala matud pa'y mapresenta nga dokumento ang kapitan sa maong barko sa ilang kargang mga karton sa sigarilyo nga mobalor sa 30 million pesos. Gipadala una sa Kampanakan Hospital ang mga crew alang sa medical assessment. Una sila giendorso sa pulis nga maoy mopasaka og tukmang mga kaso. Ada na sa kustodiya sa Bureau of Customs ang mga karton sa sigarilyo.